Ang Ebanghelyo nato karong Dominguha, no, warns us, no, to prepare a full account of our stewardship kay paninglan kita sa Ginoo. Here, Jesus points out to us that we are all stewards. Kitang tanan sinaligan lamang of everything what we have right now. No, it means especially our money, our wealth, our position, kitang tanan niini sinaligan lamang sa Ginoo. He refers particularly to our stewardship of money or wealth. Pagbigyan tag wealth, no, mao na ang position, mao na ato ang bahandi, no, mao na including na basta mayong taog wealth. No? Whatever money we have, whatever wealth we have right now, they are graces coming from God. Gihatag kanato, gisalig kani kanato, and we are only stewards. Kita lamang ang nagdumala o gisaligan sa mga grasya na atong nadawat, especially our wealth, especially our money, especially our possessions. O kini kay sinaligan lamang kita, muna nga ang rason. That's the reason why we should not be greedy. Dili ta mag-greedy sa mga butang nining kalibutan na, because we are just stewards of everything what we have right now. Instead, we should be more generous. Tungod kay time will come, moabot ang panahon, we cannot hold anymore this wealth of ours. Mawala ni ang tanan kanato. Dili na ta makagunit o wala na ta niini. For example, our work. Mabot ang panahon nga mo retire jud ta. Our money. Mabot ang panahon that we cannot buy, we cannot use our money. No, kay dili ta pwede makaadto sa hospital para magpatambal without our people around us. Mabot ang panahon nga ang anaa nato karon mahimong useless, mahimong dili na importante tungod kay we cannot use them anymore. Nay usa ka pamilya ambot og nakadungog na mo sa istorya, no? Kung nakadungog na mo, no, smile na lang mo. Nadi usa ka pamilya nga nidaog og loto, unya ang iyang daog is about 300 million. No, katong dako kay nga loto nga nidaog karon. Unya ang papa nga nakapalit sa ticket o nakadaog, aduna siya ay sakit sa kasing-kasing. Nag-worried ang pamilya, no? Unsaon pag-ingon silang papa nga nidaog na siya og loto, around 300 million. Nag-worried ang pamilya tungod kay basig pagsulti silang papa, atakihon, mamatay, he cannot hold, he cannot use anymore his 300 million. Naningon ang pamilya, ningon ang usa ka anak, adto ta sa atong amigo nga pari, kay mayning pari, kay mayo mo pahiluna og istorya, niya makasabot ta si papa, dili siya atakihon sa kasing-kasing. Tuod man, no, ang pamilya, they decided to visit their friend nga usa ka pari. Niya pagbisita nila, gisulti nila nga, pader, mao niyang nahitabo na gusto ta namo nga si papa makalma lang, kay basin og makaibalo siya ni daog mamatay na hinuon. Dili na siya makagasto, di na niya magamit iyang kwarta. Unya nakasinabot siya sa pare, okay, ako'y bahala na, dali ra kayo na pagpahiluna na unsang pagpasabot sa inyong amahan. Tuod man, yadto sa pare ang amahan, uban nila ilang pamilya, no? Istorya-istorya sila. Nya kadugayan, nakita og lusot ang pare kung kanusa siya musulod sa maong istorya, iyang giingnan ang iyahang amigo, no?
kanang amigo, unsaon man, for example, kung mudaog ka og loto, niya 300 million ay mong premyo, unsaon man nimo ang kwarta nga naa naman ka sa hustong edad, unsaon man nimo paggamit, unsaon man nimo paggasto ang kwarta. Aningon siya nga, mudaog ko anak padre, 300 million, ang katunga ihatag nako nimo. Kaya balo ba ka unsa reaction sa pare? Kiataki ang pare mo'y namatay. No. My dear friends, all the money we collected, no? All the wealth we collected for so many years, kung mamatay na ta, we will pass this to someone else. Lahi ang makapahimulos niini. Right? Mao na nga money or our wealth is not the most important of God's gifts. And we have to admit that oftentimes, kung makita ta og wealth, especially money, dali ra kayo mo kaingon ta nga grasya ni sa Ginoo. We get it, we have this money, we have this wealth, makaingon ta grasya ni sa Ginoo. Yes, tama ta, in one way or another, these are graces coming from God. If we are trustworthy with this money, we can be trusted with other bigger gifts more than money. And if we are dishonest with this money, this wealth, we shall be dishonest also when it comes to bigger matters. Og atong nakalimtan nga kining tanan gisalig lang ni kanato. We do not own what we have right now. Kini akong pagkapari, gisalig rin nako sa Ginoo. Gisalig rin sa Ginoo. Kana inyohang ug unsa ang naan nyo karon gisalig ra na sa inyo sa Ginoo. Mao na nga gamita gyud na sa maayo. The way we deal with money is a good test of how good stewards we are of God's gifts. Mao na ang pinaka-the best nga test nato. Ngano man, because of money, daghan ang nadaot nga relasyon. Managsuon because of money, because of property, mag-away. The family, no? Magsinabtanay because of your bahin sa inyohang inheritance. Because of money, pila ba kabuok? How many relationships naguba because of money? Mag-away. Labi na og utangan mo na di mo bayad, no? Magsakit yun inyong buot, muna mag-away yun mo. Utangan gani mo, no? Unyang nangutang ninyo, nagsigira og kanang post sa Facebook, mangaon lagmi kayong kananan, no? Nag-travel, unya una-una ka, nako, makinig utang nako, ni nasigira man og travel, lagmi man kayong kinaon, yan na. Mag-away yun mo because of money. Ningon to akong professor, ako ang superior sa una, when I was in Manila, kung gusto mo maguba inyong friendship, pahiraman ng kwarta inyong amigo. O kung gusto mo maguba ang inyong friendship, kana amigo ni mo, labi nagdili kabalo mo, bayad, away ang style, gulabas anak. No? Daghan kayo, labi na og dili ta kabalo manage, dili ta kabalo mo sabot, labi na og dili lalom atong panaglambika, atong experience, our faith experience, tungod kay we cannot understand this. Pero kung lalom ang imong experience, atong experience diha sa atong pagtuo, atong kalambigitan diha sa presensya sa Ginoo o sa kabubuton sa Ginoo, all this money does not matter anymore to us. Kaya nasayod kita nga sa atong kamatayon, dili nato ni madala. We matters what is good relationship. Muna ang importante. But all this money nga atong na-save, nindot, very nice. Because money for the future emergencies, our mga necessities, no? It is right to use money in business, no? That will provide being profit. No? Daghan taog ginansya so that we can help more to our
unfortunate brothers and sisters. Muna nga daghan ta og madawat nga kwarta, daghan ta og grasya madawat, because nisalig ang Ginoo that these blessings ikapaambit nato sa uban. Makatabang ta sa uban. Mao na nga ang Ginoo magbukbo og daghang grasya sa mga taong manggihatagon. This is really proven and tested. Ang Ginoo mohatag og 100-fold kanato. In other words, kung unsa ang naa nato karon, kung unsa ato ang na-earn in this world for the well-being or improvement of our less fortunate brothers and sisters. Gisalig kanato ni tungod kay nasayod ang Ginoo, we are capable of helping others. Pero the moment nga magdumili ta sa pagtabang, the moment nga magdumili ta sa pagpaambit niini sa uban, it means we are not trustworthy. Dili ta angayan sa gisalig sa Ginoo kanato. My dear friends, how do we handle our money, our wealth? Has it become God's rival to us? Karibal ba ni siya sa Ginoo? Let us always remember that dili nato tugutan, no? Do not let our money to control us. No? Dili ta magpa-control sa tuang kwarta, sa tuang bahandi. But let us the one to control our wealth and money. It means, kini sila, mga butanga, dili ta kontrolado. It means, makadesisyon ta sa bisang unsa nga atong buhaton niini. And if we are Catholic Christians, kung lalom atong panaglambigit sa Ginoo, kining mga butanga, it is easy for us to dispose, to share to others. Tungod kay, we are in control. Wala tagi control sa money. Kaya kung ang tao nga control sa money, sa tong wealth, kita gyud ang magbuot, di ko'y maniguro ta sa tong kaugalingon. Because we are controlled by our wealth. Pero kung kontrolado nato ang ato ang wealth, it is easy for us to share, to give to others. Because we can control our money. Kanang bitaw mo desisyon ta, not because of money, not because of our wealth, but the priority of our decision is because we are brothers and sisters. If you decide unsaon ninyo pagbuhat, moabot kaning panahon nga magdesisyon ta, asa may akong palabihon, kini ba kong wealth or ato ang relasyon. If you are Catholic Christians, mas priority nimo ang relasyon rather than money. If you are not Catholic, if you are not aware of our faith, if you are not aware of our Lord Jesus Christ, then we always prioritize money. The enticement of this passing world, daghan kayo. Evil, use always money to make us astray or mawala diha sa pagsunod sa Ginoo. But we Catholic Christians, gitawag ta to become more responsible stewards of God's created goods. Daghan pud kanato karon, katong wala pa madato, wala pa ingnon ta makadawat sa daghang grasya, buutan maayo og relasyon sa panahon nga nadato na, sa panahon nga nidaghan na ang wealth niya, ibati na noon ang relasyon, ibati na noon ang iyang relasyon sa uban, daghan na noon og kaaway. Mao na nga daghan gyud ang nag-away tungod niini, tungod kay mausab manggud ta kasagaran. Pero kung Katoliko ka, if we are Catholic Christians, kung unsa man ta sa atong kapobrehon sa una, the same unta ta sa atong pagkadato. Kay kining mga butanga, dili atoa gisalig lamang sa Ginoo. Atong hinumduman also
that money can give us everything, but not a place in heaven. Palihog, nagatuo ako sa Diyos Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa